Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Animal. Kalami irang idaso sa kutsara siyang baba. Kalami ba yung pamating puldo nga gihungit ni Dani. Bigara sang opaw. Nasayod ko kung unsay buti pasapot ng imong gipakita, Daniela. Imong gipasakay o gipasod sa imong bulsa si Puldo. Pero, dili ka mulampos sa imong plano. Kay nadani mo si Puldo, ako dili. Kinahanglang mapangwartahan ti karong gabi una. Gipusta ko ng akong kagawasan ni akong gibuhat nimo. Busa dili mahimo nga dili ko makasapi. Aron makapalayo na ko gikan dinhi. May lain akong gikasabot nga mahimo na kong kasakyan. Namo ni Daniela paingon sa dapit din magkita kami ni Jaime. Kinahanglan ko lang pakatulgon sa dayon kini si Poldo. Magpinasayloay na lang kita, Poldo. Pero mas mahinungdanon alang nako ang kwarta. Pasado alas 9 nas gabi. Pipila ka oras na lang. Huwag makita na si Carmen. I'll go with you, Dad. No, you stay here. Taod-taod na nakapwisto sa atong dapit ang mga pulis. Wa ka na kinahanglan na pa sa maong dapit. Pero gusto ko makasiguro nga luwas si Danny. Ngano? Usay mo ikatabang. Pulis ka ba? Magkamao kang mga mot o mo gamit og pistola? Dili ba? Which means, you're useless. Dad, Magigsultiyon ako sa pulis. Nga nahibilin din nga tuwa sa balkonahe. damn it. Gusto ko makita si Danny. Gusto ko makasiguro nga maluwas dyan siya. Pero dili ko tugutan ni Daddy nga mauban sa operation. Bahala na. Muhinay ko sa pagsunod unya nila. Si Kuya Oliver, mipahuway ka siya siyang lawak. Taod-taod na ngawa ko siya makita din sa sala. Kalitra siyang nawa sa akong pananaw. Kuntinto na balanday siya nga magpaabot nga luwason ni Daddy ug sa mga pulis si Daniela. Ikaw ang way hinungdan, Kuya Oliver. Ikaw ug dili ako. Anin ako din hibili ng ako motor. Aron way magkakita. Layo kinadapita sa dapit nga gisabutan din ni Daddy o Carmina. Nga ilang kitaan. Kinala mo bantay ko sa akong mga lihok. Naway bisan usa nga makabantay nga miuna na sab ko din eh. Nakasiguro ko nga nakapwisto na mga pulis. Mangita sa buglapit. Then dili ko nila mabantayan. Namisunod ko nila. Danny, luwason ti ka. Ipaniguro kong way daw tamay tapo ni mo. Luwason ti ka, baby. Oy, nagduka na ka? Presko kayo kung pamati nga nakaligo ganina, God. Human makakaon. Oga, labas pa kayo nga hangin din yung dapita bisan paman ko. Sirado ang mga bintana. Sige. Katulog na, katulog. Dili ba lang ko mo igapos? Ha? Oh,
Nasama ng imong pulso ug nakasiguro ko nga sakit kon akong gapuson. Kabuotan ka di mo, Poldo. Gikidnap ta ka. Mga di kubutan. Di mo kong giatiman og tarong. Og, wa ko ni mo pahimusli. Nakasiguro ko, dili ka gidaotang pagkatao. Napugos ka lang tungod sa mga sirkumstansya, dili ba? Ha? Muhigda na ko, ha? Ganyan lang. Gikuptan ko ni mo? Sorry. Kukuan. Dani. Unsa ka na, Poldo? Kuan ka ng hihi. Hihi. Kung pananglit anit ka nakapapuyon din eh. Musugot ka ba? Nganong dili? Kung hatagan ko kahigayonan? Oh, Poldo. Hihi. Gana, giday ka din eh. Oh, Poldo. Ganahan ko magtukod ng pamilya dinhi kay murag layo sa mga tao. Ganahan ka kung makaanak ka. Ani na tamo puyo din eh. O unsa? Manganak? Dili ka lang ba una manguyab na ko? Ha? Dili ba nga una ta na buhaton? Magkauyab una ta? Sugton ba ko nimo kung manguyab ko? Idara na biya ko. Makahimo ka pa man ka, ha? Imo pag-ayo. Gusto kang atong sugdan? Unya na nato sugdan kon. Manguyab ka na nako. Kung mao, panguyaban ta na ka. Karon dayon, sugdan ako. Unsa? Mauna to? Usaon man day, oy, atay, oy. Di ko makamaong manguyab. Ganahan ka nga ako pang mutudlo ni mo? Usaon man day. Sama sa buhaton sa ubang mga lalaki. Panguyaban ko ni mo og hatagan ko ni mo flowers. O baka chocolates. Wa ko kasuwayan na da. Pero mas sweet kung imo ng buhaton. Ganahan ka. Mhm. Kalamay sa imong pahiyom, Dani. Sige, sige. Balitan kag buwag og chocolate ugma. Matuog na ko. Imo ba ko bantayan din, he? Oh. Sige, ikaw ang bahala. Good night, Poldo. Oy, igda na siya. Wala siya maghabol. Kakumpensa ba ni Bayana? Oy, kiba baka ni siya nga. Pirtin akong antos akong kaugalingon. Aron mapugngan din ako. Kinahag ba ni Bayana? Oy, nagsige na og pangisog akong ubusan eh. Pero, di may mong ilaptan ko siya. Ngawa sa iyang pagtugot. Nausap na akong una-una. Di may mong luguson ko siya kay tingalig dili na ko niya sugton. Hehe. Kanindot ka kung magkauyab me. Ay, giak. Magkauyab kong mamart kayo. Piyungon ko na ako mga mata eh. Muhida ko din sa og aron makatugo. Kay murag matintal ko na masigi kong lantaw niya. Ay, lantaw. Ay. Kung may tapo na mo, gusto ko nga kagustuhan na mo duha. Aron mubaw siya. Mubaw siya sa akong kiss. Og dili mga oras. Kanindot ka ha.
hilo mo. Ha? Kay tingalig makabati siya ninyo. Hinayi lang ang inyong mga lihok. Yan. Sa may imong gusto nga mambuhat ang dam. Dali, uban ko. Magpabilin lang ang uban din sa ubos ha. Kitang duha lang ang musa ka sa taas. Aron dili ka ita makahimo og kasikas. Tingali unyag makamatngon siya. Sige na, dali na. Taon-taon na nga mihigda ako din sa country. Umihigda usab si Paul diya sa sahog. Suwayan ko siya sa paglili ko na nakatuog na bakit siya. Nagnaga na siya. Nga sa ato pa, nahinadok na. Akong siguraduan, nahinadok na bakit siya. Poldo? Poldo? Wa siya butubag. Nga sa ato pa, nahinanok na yun siya. Muhinay ko sa pagbangon. Mauna kini ang gusto kikayon na makaikyas ko. Kinahanglan nga makapalayo ko ining napita. Diyos ko, dili lang unta siya makamatngon. Dili lang unta siya makamata. Di arigit ko tungkol sa pultahan. Hinayin ko sa pag-abli. Oh, Asa ka? Carmina? Muikyas ka? Ha? Sunog balik! Tita, please, papaulian ako. Kung makakwarta na ko, basin makapauli. Pero sa pagkakaroon, dinhi ka una uban ako. Kaloy, igapos ang kabot ana babayhana. Oh, ayaw. Dinay ka po, dinay. Kitay. Ani kay nagnganga ka man og kinatog. Hapit ka unta maikyas si ining babayhana. Sa, Dani. Tinuod ba ka na? Dili ka na tinuod. Buot ra ko busod sa banyo. Baka akong kahon! Pwede na bagi ko! Pwede! Buhay ang buhok ni Dani, Carmina. Buhay siya. Ayaw kong suguan ni man! Buhay siya kung di ka gustong magagubot na din. Ha? Kita nito Juana ang imong kauban karon din, Carmina. Nagtuo kang ikaw ray akong makontak. Uy, nasayop ka, Poldo. Kay daghan kog mga tao nga mahimo na kong kontakon. Wa ko magsalig nimo. Mao nga kung dili ka gustong mamatay, ibutang ka ng imong pistola. Pagdali! Ang iyong tula ang ibutang. Nakailagan ako, Carmina. Manablahay ko. Andam kong makikamatay ni mo bisan unsang orasa. Wang buhi iras Dani. Aron way mo banaw nga dugo din eh. Buhi siya! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!